condolence sa pagkamatay sa imong tulo ka asawa. Salamat pre, salamat. Pre, mangutana lang ko ba? Unta, di ni mo ikalain na pero unsay kamatyan sa imong unang asawa? Nahilo sa bulanghoy. Mao ba? Bulanghoy di ay? Sa imong ikaduha nga asawa? Nahilo gyapon sa bulanghoy. Di na jud ko muka og bulanghoy ani ba? Sa imong ikatulo nga asawa, nahilo gyapon sa bulanghoy. Actually dili, gibunalan ako og puthaw ang agtang. Gibunalan nimo puthaw? Nga naman. Di man gud siya magkaog bulanghoy. Ning biya ka sa imong uyab nga murag naog kanal. Gipulihan nimo ug murag naog imburnal. Dude, what? Where's your other hand? Alam nyo ba na wala akong alam? Ang alam ko lang ay magtanong ng alam nyo ba?